Usa ka upunganon ang labing unang nakalangkat og gold medal sa palarong pambansa 2024. Siya si Asia Paraasi ang pambato sa Central Visayas alang sa 3,000 meter run. Ang detalye sa report ni Femari Dumabog. Kini ang winning moment ni Asia Paraasi. Ang 17 anyos nga taga Barangay Buaya sa Dakbayan sa Lapu-Lapu o incoming grade 12 student sa Pahon National High School. Sa kuha nga video ni Mark Mahinay, makita nga sa unang pagtuyok sa oval, lahi nga atleta ang naguna. Og sa pipila ka mga pagtuyok, hinay-hinay na niyang naapsan ang ubang mga atleta nga gauna. Makita sa video nga sukad sa pagsugod hangtod sa pagtapos. Kontrolado ang gikusgon sa pagdagan ni Asia apan nagkakusog kini sa katapusang laps din iyang naapsan ang nag-una-unta nga atleta. Gitapos ni Asia ang 3,000 meter run sulod sa 10 minutes, 27 seconds o 36 milliseconds. Nakahilak sa kalipay si Asia sa kalampusan nga iyang naangkon og sa labing unang gold medal nga nakuha sa palarong pambansa 2024 sa Central Visayas Delegates ug niya mismo isip atleta. Siya ang labing unang nakahatag og gold medal alang sa Central Visayas. Overwhelmed ko sa mga nahitabo, like first time po na iging ani ko kanang murag kanang na-enlight ang mga kuan nga na overwhelmed kay ko ma'am and thankful gyapon ko ni God nga mo niyang gihatag niyang achievement sa ako. Dira mi sa bridge, amo mo na mo ang bukid sa Lapu-Lapu bridge. And ang among oval man sad is dili man siya rubberized. Rough road man sad siya, so mura gyapon mig nag-training og kanang bukid gyapon. Si Asia sa edad nga 13 anyos nagsugod sa pag-ensayo og pagsalmot og mga athletic competition. Usa siyang nahimong training area ang pagsalmot sa mga marathon sa nagkadiyang dapit diin mo daog usab siya. Nahimo niyang inspirasyon ang iyang inahan nga usaw-usab ka atleta sa iyang pagkabatan-on ug ang iyang pamilya. Iyang giangkon nga may mga higayon nga gusto na siyang mo-give up. Apan pangandoy niyang mo representar sa nasod sa nagkalanlaing international competition. Gidason na sab kini sa iyang mga coach. Last year sa palarong pambansa sa Marikina City, ni silver medal na siya dito, ni kuan na siya silver dito sa palaro sa Marikina. So karon we are hoping unya na gihatag gyud sa Ginoo nga mo gold gyud siya karon this year sa palaro og gihatag gyud kang Asia kay kani sa Asia disiplinado kayo ni siya nga athlete. Once mag training gyud ni siya. Trait nga naana mo sa as coach is kanang dili dali mo suko. So kung imo nang ipakita sa mga athletes, more likely mo gyud lang ma-follow. So laban lang jud. Usa sa tambag niya sa mga aspiring athletes, sa dili gyud ipakaubos ang mamahimong mga ikaatbang. Dili lang jud sila maimong hambog nya mag down to earth lang jud sila bisag unsa man nilang achievement sa kinabuhi bisan man og kanang bisag Philippine team sila or bisag national na sila ilang kontra is kanang bag-o lang nga na di sila dapat mo look down sa isa ka athlete kay wa sila kay unsay capable sa kana nga athlete. Ang ganahan sad ko nga nasa koy ako and kanang nakitan sad nako unsa kalisod akong pamilya and gusto ko ma-proud sila sa ako and murag na love na sad nako ang sports. Karong Domingo, laing tahas ang atubangon ni Asia ang paglangkat sa 1,500 meter run. Uban ni Godfrey Relien, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.